Unong ka Paps kay natangtang akong utanganan cellphone na Paps. Apit matakan. Shout out mga Paps. Yan ako sa enter ako sa Mandawi City. Aptan tag stoplight mga kapaps. Dili lang sa Kokoto bahay nakaluwas na sa gawas na sa bridge. Patupang namin sa simbahan sa Lapu-Lapu sa Birin sa Ringla. Matubi karon. Kung nakasunod ng Lapu-Lapu, agi namin sa terminal sa Gaisano. O dili na traffic diri mga Paps dito na sa bridge taas kay linya. Kami sa simbahan Luyo. Asa taga parking ini ba? Mangita taga parkingan. Okay na ta. Sa taga-diot kay among ipulitan kandila wala sisiyo magpasinsiyo kasi ha. Diri na ta. Yan ang miso sa simbahan sa Birin sa Ringla sa Lapu-Lapu. May karon sa putanan. So, dili lang siya. Apap, balik lang po niya. Takot sa tao.
Bye. Kari miagi sa ngalan na di ame? Ha? Sisilig ko no na di ay ang taagi ato taagi. Kuan may bayad ko na da 100. Bayad na. Puta barbecue ko kung yoy. Alas 10 size na mga paps. Ay mga paps, mga viewer nako, ayaw mo kalimot mag-subscribe, like and share sa vlog ni Papa Tay Bisaya Vlog. So, alas 10 gikan mi gatod sa bata nako na sa IT eskwela. 7:30 ang klase ato, naabot yung 7:35. Hindi pa kayo ulit, pwede pa to. Yan, diretso may dinis Lapu-Lapu. Anak mo. Yan, ari na lang miagi sa Sisilek. Ano na yung mag-isubay? Kapang namin dito. Kami sa Sisilek mga paps, Cebu City. Katong wato Cebu City nga dili gusto traffic, pwede mo mo dire ari agi sa Sisilek. Lapu-Lapu to Cebu City. Diretso ni siya kanang kuan siya shortcut nga agianan. Diretso na siya sa Cebu City dool sa SM ato ka dito mo SMC side ato ka dito mo Lapos. Walay traffic pa. Dali pa kang maabot. So katong nagplano mo adto og Cebu City, musoroy mo sa SM, ari mo agi sa Sisilek. Walay traffic. Mga paps. Nalay bayad mga paps. Nalay bayad. Pero murag mga 100 naman siguro mga paps. Dali pa. O mauna ni din eh. O mauna ni kaya di nga man sila keep right. O mauna ni. Murag na naka siguro i-card ba or unsa na ngalan. Diretso ra ka. Wala man ta. So ubay-ubay ming walay card siguro ingan ani bayad mi cash nya linya mi RFID man, RFID number 3, RFID number 4. So mo na ang mga dunay mga bayad na siguro sila, dada na sila card kay murag diretso ra. O paps, diretso ra kay paps. Thank you. Ay, sige na lang. Okay, nanata paps. Mao ni ang bridge nga nagduktong sa Lapu-Lapu ug Cebu City.
Cavite. Abot na ta. Dali ra gid kayo, Paps. So, dili lang ko konto mga Paps. Ang ato tak na alas 10:35. Abot ako, diyan ako sa may SM Dapit. Sa mga side out mga Paps. Papa TV Vlog. Don't forget, share, subscribe, and like. Daghang salamat mga Paps.